Siya nga gikan sa mabungahon nga yuta, mga sulong nagasayaw sa kalami sa mga bunga. Kalami sa bunga nga samara sa kalami sa gugma. Makatilaw kamo sa kabugnaw ug katamis sa lungsod sa Valencia. Rambones, Lungsod sa Valencia, Rambones, tara manayaw ta, Rambones. tara maghugyaw ta. Grasya sa kahitasan kitang tanan nagkahiusa. Rambones, Diri sa Valencia, Rambones, ipasigan buta, Rambones. pasalamatan ta. Nuestra Señora de los Desamparados, ihalata ang Rambones ta. Simbolo sa kahago ug sakripisyo sa katawhan. Halad pasalamat kini sa mga prutas nga natilawan. Garbo kini sa katawhan ug sa tibuok kabisayan. Salamat Ginoo sa imong lanzones ug Rambones.